back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, maing adlaw, sugdan ta karon ang laing sugilanon nga naguluhan. Ikaw ang kriminal! Ngano dili man ko malimot. Ngano dili man mapapasa kung alimpatakan ang tanang sinalbay sila gibuhat nako. Ngano man. Mananap sila, demonyo! Ah! Ayaw ko sa mga katya. Pasag di ko. Ayaw panghilabot. Ay, usa ba nag-imog ipaglabay itaw diha oy, masamad ka ha? Pasag di ko. Ako ni kwarto. Bisag sunugon ko ni. Mahimo ko. Pasag di ko. Ay, Ginoo ko. Murag wa siya kaugalingon. Ug hubog nasad kaayo. Ay, Michael. Dong Mike, haing ka oy. Michael, si mama mo nag-wild na sab. Mike, haing ka. Michael! Agoy, milakaw tingali. Unsaon ko naman lang ni si Stella. Michael, kanina ko nangita nimo. Diyan day ka dinhi. Adil lagi mo. Nagkadaog ka nga mo tayo. Oh, congrats! Wow ha. Dara imong cell oh. Thank you ha. Nakontak na nako si ate. Sige ha. Pauli ka na? Oo. Kuya ganun ta. Ha? Oh, ngano day? Doon ay masuko? Wa, uy. Boyfriend ipasabot nimo? Wa pa. Ikaw ka ha. Crush ng bayan, rabak ka. Cross ng bayan ko town. Kita ka, na may kauban ko babae. Ikaw na gani mo ikasulti ng kopirme. Nagtuugan ni sila nga, kita na. Okay ka ba, Kon? Kita na, Emily? Kabuangan lagid ko nimo da. Kapoy nimo. Uli na ko oy. Kuya, nagod ta. Oh, sige, sige. Bahala ka. Salamat ha. Kadiyot kay manaog ko ha. Thank you. You're welcome. O ba, kung siya yung time ni mo sa morning, 9:30 ko. Nga naman. agyaon ka ha. Aron di ka sa plite ni mo. Okay ka? Ay, waikog na kay ko nimo. Commute na lang ko. Basta agyaon ka, Ime. Sige, bye na. Bye. Salamat ha. Tinuod ka iyang giingon nga wa siya girlfriend. Tuhuan ka na ko siya. Pero wa man ko'y nakita tinuod nga may kuyog siyang cheeks. Well, okay kaya si Michael. Gwapo, buotan, maayog pamilya. Pero ang laping maayo niya kay maayog batasan, pangmasa ang iyang kinaiya. Kung tinuod nga wa siya'y trato o niya mangulitaw siya nako, magtinarong siya. Sugtun ko dayan siya. Kinsa tong naghatod ni mo, Emily? Si Michael ma, schoolmate nako. Kanusa ka lang magsugod nga magsakay-sakay ka sa iyang motor, ha? Kaya no ni mong nagsakay-sakay at Dili bitaon ta ko masakay ma, pero gigutom naman ko. Buotan si Mike ma, maayong tao. muraglain manggod ang akong mahuna-huna nga magsakay-sakay kag motor. Asa pa lang unya kadadaan niya, simba ko lang. Mama, oy, mag-unay din daotang huna-huna. Bad baya na ma. Dili ingon anak si Michael, buotan siya. Nagpahinomdom lang ko nimo, anak. Kaya dili ko gusto nga dunay mahitabong dautan nimo. O nga dili ka makatiwas og eskwela. Huna-huna abaya ang atong kahimtang anak, ha? Wa na si papa nimo. Naibaw ko ma. Ayaw ka pala ka. Mutapos ko sa kong pagtuon. Promise ma. Salamat, Emily.
Lauman ko gyud na anak ha. Ana sige na. Gihuwat ko ikaw sa pagkaon. Dali na sa kanan. Mag-ilis na ko uniform, ma. Isunog ko pa ni ugma. La, nausap na si mama. Nasamad na siya? Hubog kaayo. Bisag unsa na lay gipanglabay sa iyang kwarto. Mao nang nasamad. Gitambalan ko na na. Ay, ambot ti kidahan mo. Mahubog gani. Dili gyud pabadlong. Hangtod ang mahalong butang sa iyang kwarto ilabay. Mahal tong flower vase nga napalit niya sa bago pa lang. At nabuhak na lang. Ug mao tingali na nakasamad niya. Yan ang ingom ka ni anak si mama, la. Abo, tadag inahan mo. Mangutan ako og anong maghubog manggod na siya, masuko. Okay man og mainom og bino, pero dili lang pasobrahan nga mahubog na gyud siya. Bay gitago tingaling problema si mama, la. O dili ni isulti nato. Pakigsultihi ko no Michael. Anak manggod ka. Pakigsultihi og nganong naingon siya anak. Makabwisit na. Kay ipanglabay ang mga butang. Pakigsultihi gyud ha. Dispatsahon ang dahin ko ni mama, la. Mura ba og dili siya gustong muduol ko niya. Kapila na gani ko mubatig kay ubos. Ngadto sa kong inahan, lula. Si Michael naghinuktok. Ugwa na lang makigsulti kang Stella. O Stella, nag-ilis ka. Asa ka? Huwag ka pa mahuwas eh. Okay na ko, Tia. Magawasan ko. May atuon ko. Oy, nanimaho ka pa ganing bino. Pahuay o na, oy. Nay, nagkampat pa ganang eyeliner ni mo. Naunsa man ka, Stella, oy. Pasagdilan ko, Tia. Kung mahubog ko ni Araman sa kusabay. Pero malimot ka mas imong kaugalingon. Dayon ka magpanglabay sa imong mga butang. Natanawan ng kamot mo, oh. Nasamad. Agitrambalan ko na na. Sorry, Tia. Sige, unalan ko. Pahayay sa baga, Tia. Ay, pahibawa ang anak mo, oy! Naunsa, sila! Pahibawa, oy! Busit. Yun na. May kasuko siya kang Michael. Ano ka? Kung sinasukan niya siyang anak, naunsa naman ni Stella, oy! Si Michael. Hello? Kwan, hain ron ka, Sa amo? Nga naman? Pwedeng muana sa inyo? Oh, ikaw. Nangutan na ba ya akong mama kung kinsay naghatod na ko kanina? Unya, nasuko ba? Wa man, nangutan na lang. O gisultihan ako nga ikaw may naghatod na ako, schoolmate na ako. Og Michael, imuhang name. Unya, musugot ka si mama ni mo o mubisita ko. Gusto ka, sultihan ako. Pero gabiin naman sa dapit. Uy, ugma na lang ka ha. Paibaon akong daan si mama. Sige, ugma lang. Gikan ta sa school, ihatod ka. Unya, mulahos ko din na sa inyo. Okay ka? Sige. Aron, magkailasad mo si mama. Dili ba siya istrikta? Di man tingali. Kung behave lang sad ka, nga bisita na ako. Okay na kay nas mama, uy. Sige, ugma. Gikan ta sa tungaan, ihatod ka. O makikilala ko siyang mama. Bahala ka. Sige, Michael. Moro na tuyo ko nimo. Magpahibaw lang. Thank you, Emily. Bye. Bye, Mike. Kinsa to? Ay, Malipayon ka man. siya to ma, si Michael. Muanhi unta ko na siya ron, pero gabi naman. Muraglain na sad ni Emily. Nga naman, ma. Mupahiyumon kay ka nga nakigsulti niya sa cellphone. Masabot nga may gusto ka ni anang Michael. Buotan lagi siya, ma. Gwapo. Unya, maayong pamilya. Kanang gwapo, ug maayong pamilya nga giingon nimo Emily. Dili na igong katarungan nga makigsuod kadayon anang lalaki ha. Buotan siya, ma. Niingon siya nga ihatod ko niya og magikan mis klase. Kay gusto siyang makigila-ila nimo.
Oh, suhito ka man ka niya. Nala, sige. Og muanhi man siya, suhitohon ko ang iyang pagkatao. Unsay apelyido ano tawana, ha? Perez, ma. Michael Perez. Ikaila mo siya og mama. Sige. Amigo naman ka mo. Paabutan ko. Una day kong na-off ni Mike. Ni, hala no. Mura dili maayo nga babae kong buhat. Unya, mag-una ko paabot nga daw. Wapo payak may relasyon. Hi, beautiful. Ha? Kanina akong nagtanaw ni mo. May gihuwat ka? Wa man. Nga naman. I like you. I'm Rafi Samante. And you are? Buhi iragod ko. Kapris ko gudi mo. Bastos ka man. Miss. Bastos ba na nang maibog ko ni mo, ha? Kinsa ka ba, ha? Kinsa ka? Buhi iragod ko. Buhay siya, bay. Buhay si Emily. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!